Hi guys! Ako na po din si Wilberta. Welcome back to my channel. Nanagig ko sa among balay. Karon guys, malimpya ko sugod. Grabe, lamlim ning biyaan ato tong balay mag-atiman. Sang damakpak na mga limpyahon, hugason, whatsoever. Ginoo ko Lord. Panghugas ako sugod sa mga plato nga gipang-agit-et. Tanawan ninyo guys, ang hugason. Grabing daghana. So, ano ko nitong-tong. Diritas banggera. Sus, gino. Grabe guys. Kuskus. Kuskus na nang kuskusonon. Ginoo ko. Tabang. Kaya tagin yung dahil sa diha. Mga tao din po busy. Kung anak. Trabaho. Ayang papa. Tuturag lote. Pag mag-impro ni guli. Perteng pa ito. Sige lang. Importante na anak ko dire. Dire na po ko mag-atiman sa balay. Quarantine pa po guys. Ang akong quarantine. Maglimpyo po. Kura isa dire balay. 12 days. Kaya ang protocol dire sa among lungsod. Sumpayan ang na-quarantine sa hotel. 2 days naman ko. 2 days. So, i-quarantine pa ko dili og 12 days. Hindi lang. Okay ra na. Importante na ako dili. Sugod na ko. Sugod na kumbate. Sugod na kumbate si iya. Sa mga trabaho. God. Hugasan tanan. Okay. Matabang. Matabang ang hugason. Hunta ni hugas kay tanaw na ako guys, ang ipangit na ni akong mga gamit. Gikan sa plato, mga kaldero, na. 2 ka tuig nga way hugas. Ano akong buhat sa akong pagka. Akong quarantine nga 12 days, iko po siguro ako di mahinlo ni balay. Kaya ko mo proceed sa lahi nga mga gimbaton. Ikas gawas pero sulod. Grabe. Okay lang. Pero salamat kay kong Ginoo guys. Na naka-avail ko sa no hotel quarantine policy. No, okay. Dapat 5 days pa ko sa hotel. Uli na ko. 2 days na ko dito. 2 nights na kong higda. Uli na ko pagtugma. November 30 man ko ni flight. About ko dito sa Manila o November 30. Para as the first day of staying in Manila. So, 31 ako dito sa Manila. Pagkawan, gawas na ko sa quarantine hotel.
Abot ako dire pagkagabi sa 1 sa amang probinsya sa Bukidnon. Ano dire akong pamilya, but dili pa ko naka ugoy nila, pa ko naka great gani sa akong inahan, wa pa ko ni adto. Kung akong inahan, kay tiguang ara ba to? Magpuan sa ta, maglikay sa mga sunod tas protocol, maglikay ta sa mga katalagman ani. Maglikay ta sa mga mahitabo sunod na maabot. Busod ang panahon. Kinahanglan niya mutuman pa sa protocol, hindi ka magmahay sa paulihin. Lahit na dyan in town. Guys, may ilaw sa tahanan. Asawa, ang inahan na dyan ilaw sa tahanan. Kung may inahan. Tulo lang ang mga dyan eh. Busy ka yung isa. Sa work, sa DPWH. Wala natin, ako sa lote. Oh, elementary yun ako dyan eh. Lahit po may kuwan. Kwarto. Distance po taron, keep distance. Wala sa tay amigo heron. Okay. Delikado ang panahon. Pwede nga kumpiyansa. Pwede magkumpiyansa rong panahon na. Naapa si COVID. Pero sa dire ang mask. Di masugot akong anak, di ko mag-mask. May kamang-kamang eh. Ibunhok na sila sa pugaw sa balay. May bunhok sa manok. Huwag kay malay na mga guys. Ay, ginoo ko. Di makuan. Asa naman itong trapong hilo eh. Naglibog na gani ko. Asa ko magsugod ng trabaho. Sa kusina, sa banyo, sa CR. Igad. Nagib maasi-asi ni mga hugawan eh. Kamang kung naong bunhok siguro ni. Pait. Wala kung tutulog niya eh. Hindi nga tubig, di man basan. Damak ng bana eh.
Saan ko ka suro ito sa mga in-laws dire. Soon, pangkita. Pangkita. Pangilipat ko eh. Pang may isa gani. This. Kani siguro ni. Saan may takong ba eh? Ay, ginawa ako. Tipak ng patuha eh. Labay na niya. Itong gumana eh. Magpanta, declutter. Kanta ng tanis kalaay di hindi higala may ka-istorya kay na-quarantine pero okay ra. The most important is na anak ko dere, balay. Ang kinabuhi, ang babagon. Oh, subrok na ako ang mga plato kay oh my god. Di na maklarong plato. Mga tray. Sus, ginoo ko. Di na maklarong plato. Paminaw na ako, ilan 2 years, taon nila. Hindi na cleaning ang mga balay. Karons. 2 weeks na ako ning 2 weeks na ako ning kanon. 2 weeks nga limpuhan. Human baka na ko dito kasi mana ni Blayan eh. Sugod sa akong mga ubang trabaho diri. Quarantine pa, limpyo pa. Ginoo kung sa naman eh. Kung sa naman yun eh. Sa nahon na agasin na pala ko.
bitang plato nga dihugasan diretso guys, kay experience mo na. Muna nahitabo sa among nga agit-it. Muna ang plato nga kasagdan usa ba? Paabton sa mahurot ang mong plato ay ugasi. Siya. Mao ni nahitabo. Ang sunrok sa ko. No. Nara mo mga iro. Balay ka. Ugaw. Kapuya din yung bunhok. Ay. Kadag bunhok sila ka lote. Pugad sa mungaan ang gibunhok. Bihon, gina ko ni tanan. Bihon tanan. Ingog. Giyagit na yun ang mga gamit. Naluhin tao ko sa akong apo, ganit ko na ikala. Akong ibiyaan dito sa Australia. Sila na lang duha. Pwedeng luoya. Tarong puntang bana. Antay kauban. Haon man. Kumakabilang bahay. Lisod ning ang tao nga, ang minyo, pero yun nahunas ilang kaminyoon ba nga mabuo ang pamilyang insakto. Minyo lang, mas buot. Minyo naman na, di man na hugot bakos. Dapat masod ang kaminyoon, hugot bakos. Mo-face ang mga problema, ang sa mga panampaan at bangan sa artal sa pagkasal. Sa kasakit o kalipay, sa magwaway. Kapitos o magwaway, mag-ununungay, pero yun. Dali na kayo silang nabuwag. Ang sakit pa. Kaya pasakitan ko yung anak. Ito. Hindi na ako madawat ba nga. Ang babae manggod. Bisan pa man siguro kung naisayop akong anak. Dili ang ngayon tuukon. Ibadlong man siya nga di mo sige inom. Ano ok man. Ano ilisod. Sakit ka yung sudungon. Kapit mamatay akong anak. Silagom na. Magani na buhian. Isura yun. Sige lang. Karma ila. Karma lang. Sila magtarong silang pagkatao na may karma maabot anak. Silot sa Ginoo. Okay.
Tanan magina. Makita sa Ginoo sa binuhatan natin yung kalibutan. Yung buhoya. Yung tako mag... Lamig nga hindi iuli niya. Di ba mahimo? Panahon ko dito. Mag-expire na tong visa. Apoy pamilya din sa ipong reklamo. Ano, dugay ka ni uli. Dugay gani po tungod kay sa COVID. Pero salamat sad ko eh. Dugay ko dito kay nakatabang pa ko dito sa akong anak ha. Nakuan. Biktima sa domestic violence. Ano, nako naman bata. Pagkay tabo ato, gamay pa kayo. Ito makamubo na na. Makamubo na akong anak. Ano kong taon siya. Tagam. Tagam siyang kaintang. Hindi na daw siya magminyong utro. Nakapod. So, yung patapos. Ito di ay. Kasi na nakakita ubutan. Yung taon. Sayang. Yung mga buutan daw. Parisan. Magbuangon eh. Ang buutan. Partner ang buutan. Kadaghan na ba yung bunhok? Tama, kung lawas. Ano ba rin? Dera ka, Bam! Manamang kagkaon, dera ka. Dili mo sunod. Dera ka, dera. Panawag ang iro, kay musulod. Kung gusto masulod, dili kang balhibo. Ngayon pa ko diri, Bam. Dili mo sunod. Maaf na po. Dera ka, dera. Dera ka, Bam. Ginoo ko. Paling taon ko makatungaan niya ako trabaho. Grabe. Grabe yun. Kaya ako, patauras na akong kuhaan. Sinuskusay. Ano mo. Oh my God. Abang mga silingan.
Labog. Hanggang na kami. Hindi siya nilog. Oh, sapo. Iyo. Abot ng putong ko. Pakis. Labog kayo. Ito yung butang. Ito po. Tray nga stainless. Pansamantala, di pa tumabot ang tray nga stainless. Gamito mo na ito na eh. Tahon lang sa nato ni eh. Oo ko. Asi-asining buling sa doon ka to eh. Before ko nilakaw, nalimpyo, nag-general cleaning. At uli, general cleaning na po. Ikatawa-katawa na nato ni trabaho Ikatawa. Hindi hilak sa tago. Ang kahago. Hilak. Ulan sa tago. Ang sakit. Oh my God! Kasi mga bugina na. Manglipyo ko lang sila guys. Kung sa nababae pa, naong kayo hinamusan. Ang bisang mahugas eh. Sala na may napasuhan. Ang plato may limpyo. No, kung mga plato na suok-suok, wala. Wala eh. Sige lang, kaya lang nato eh. Sige lang, sayaw lang. Sayaw bisa, meeting sa... Sige lang, sayaw lang. Sayaw bisa, anong sa... Sige lang tane, sige lang. Bisa na ni. Kapait baga yun. Abot nga at sa yung balay. Abot nga. Sus, ginoo. Di ginoo makapahuway. Ako'y biyahe, pero hindi ko kapahuway. Pag-abot pa lang kabili guys. Nag-limpyo na ko sa kwarto akong higdaan. Map. Oh my God. Lang. Kaya ko na lang yun. Kaya ko yun. Kaya ko. Kayahon. Katawa ko na lang. Sura yun. Sana niya. Panimuyok dito. Huwag yun eh. Lisod yun eh. Kung kaya may mawas. Pamilya. Banan ng limpya. Abot na lang. Tayo na ginako na yun. Iloon ko na lang. Ang gapong mga aho. Tapaan ko
Tapos bugi na. Saan tawag di bugi? Mga kong pauga. Tulo sa natin. Tulo. Isa ka bang gira. Ginoo ko. Trapo nga. Trapo pa ba ne? Is this trapo? Siguro ni trapo. Siguro ni. Ano ko anan? Ato ay humulang. Ayo. Quarantine sa trabaho. Ganda kayo guys, ganda kayo guys. Hindi akong vlog, pero quarantine ang limpyo. Ang limpyo. Ang hugas. Butang nga. May mo di kukuhan. Hanging kabinet. Titiran din na nila. Hanging kabinet para mahipos niya mga tangan eh. Gaming dito project ko ayan. Pero hanging kabinet akong ipahimo. Kairong McLaster. Araman tagpurmang balay pero di maasi-asi ang kaguliang kagubot. Balayan ikaw ni kuan kutsara ay. Dili ukok. Asa na ka uban ani? Ang tao ng layo pasok. Wala na gina pang mga kutsara. Gamay na lang kayo nagbilin. Pasta lang.
biyahe sa laing dapit. So what is the next? The next is the next. Woo! Kapait. Ano kong trapong? Ugaw ka kong tiusan. The next is the next. Ito, po galing. Bunhot siyang kabuuan. Ay, kapulan. Sure, wala na, basiyo na. So, fly. Ani basiyo, ang sawa man yung basiyo. Basiyo. Citron honey ginger tea. Oh, this is good. Honey ginger tea. So this is good. Turmeric. Turmeric pag ikaw ni inom. Turmeric. Gwapo kayo ni turmeric mga higala. Nakakainig health benefits. Anti-cancer, antioxidant. What is this? Intense. Turmeric ni hapon. Sunod. Sa bagyod. Sa bagyod. Basiyo. Ano nga basiyo? Lasan. Turmeric ni hapon. Hindi mo karaghan ng turmeric nga. Ano? Saan yun? Quaker Oats. Dextrose powder. Uy. Para man sa mananap. Nasod. Babay. Ito yung tigumon. Magidawat na yung mga sod. Masod eh. Pasabot na eh. Quaker Oats. I-arrange. Hujong. Tapos super bag. Wow. Super bag. I-arrange. Ang masuod na yung mga noodles. Hotcake mix. Hotcake ka. Oh, Nescafe. Pamina ako mga buwan ba di? Mga rasyon. Oh my God. Nescafe brown. Katol, maging ibunhok ng mga tao dito. Ay! Ibunhok! Snap. Ako.
earrings. Isang earrings. Pwede yung earrings. Quarantine lang yan. Wow, naigatas. Nestle cream. Magic sarap. Ya. Spam. Masulog. Oh. Please. Chamomile tea. Lipton tea. Brush ball. Takloban ani. Sama kita takloban ni mo dong. Balonan, hugasok. Cling wrap. Saba na bam. Dira ka. Dira ka. Dira ka, dira ka. Sama kay busy pa ko dire. Di magsaba. Busy ang tao. Chamomile tea. Spaghetti. Napkin. Papili. Kafe.
Nungkos isang at. Yan. Next is on sa may sunod. Nakatapunta ni Day. Ano? Strawberry capsule. Nako pa yung ipada. Manim na sa mga tao. Strawberry capsule. More. Wag. Wag. Ini apa ini? Diara ka bam. Diara lagi ka. Di na mga bisyo mo sulod. Diara. Diara kakay. Apa? Bisyo ko dire. Kung sinamak. Diha na ka. Diha ka. Nga, uy! Ang mga glass, ginoo ko. Ipag-beb na maayo. Ako. Tabang kaugaw. God. Bang asahon eh. So sa ilawang ang kaluya man yung luna ay kamang-kamang mga buhok mga taytanis
Katol. Nakalud siya. Nakalud siya na hinuna. Wash. Sira ka, Bam! Pagkakot ang sira, Bam. Sige. Panghangyo. Yan, lagi ka. Bagot-bot, ba? Bagot-bot, ba? Di pa sudlon. Naman yung sudlon ko, di makamutabang na kong panglimpyo. Antag musuog ka direk, mutabang ka palimpyo, Bam. Ha? Tabang ka palimpyo? Ha? Mura na bagyo mo tabang, sinagbot kag samot. Ang balibo na kung baga kaya. Dara ka. Dara lagi ka. Yan na. Baho kayo to ay. Mama kay ligo. Kaligo kasi mga galon. Ha? Baho mga kabam. Mama kaligo ka bam. Mga inyo na mga tao dali sa baho sa iro. Ginoo. Meron ako kasamad sa sunrocks. Oh! Busa. Nakapula naman akong kamot sa sunrocks. Pure kadyo. Kanyang batang tubig eh. Oh! Masamad na akong kamot sa sunrocks. Because perting gawas mga butang. Tabang. Yung magpumulay ko ano ay saktong mapanganan. Napaunta ni hanging kabinet. Hindi na kayo ni makaabog. Tintawang ko kapahimo. Panday eh. Asar mga kapasya. May panday ah, may panday. Yung bon. Uy, saan din ako? Pato. Pait. Buto na ko panlimpyo. Wak pa, first part pa nalaman eh. First part sa akong pagpanglimpyo, mga plato. Wak pag yun ang salog, kapay banyo, kapay CR. Pagkabok sa mong CR, tipak, ang taklog sa bawal. Ay! Sing bagay, masigurong lubo. Ang lingkod. Nabog ka ni. Naman yung basiyo naman ang nigmutila. Sa isugod ani. Isudlan atong ko na. Poker oats. Poker oats.
Tanan di ko adik. Lihok. Kalma lang yung burot. Kaya mapungot tawa. Kita ni. Kapahuman. Wala pong tanay. Relax lang. Relax lang. Bisig-bisig. Relax lang. Uy, ang talagutan kaning bunhok ng kamang-kamang. Saan ni bunhok ka eh? What is dari tungtung? Masakan isa pa tray. Stove. Ayan, kanang kasos kutsilyo may galaw. Problema, wala waon. Oh my god, oh my god. So, saan yung bilay? Trapuhan pa mo. Trapuhan. Karon ang sunod. Ang sunod. Oh, sunod. Sane. Royal Tail Essential. Uy, para sa iro. Para sa iro. Uy, ang blender. Ay, buga-buga na. Blender. Naka, napuno na yun siya. Katul sa bunhok. Bunhok ang mga tao sa kahugaw. Ako ang juicer. Grabe. Ang buga. Baya ako ng hanging kabinet. Sikuwang na ko. Ang hipos ni. Sa bunhok. Makuha ni ato ni kuha ang sulod. Ay. Okay.
kain na ni. Sani, salaan, naguba. Dasok. Naguba na ko salaan. Nabungi ang plato. Asa ka, hindi takuban na ni. Samanta ko nga. Dunan. May lawas ni. Paita dyan yung wala. Katiman at umunit. Oy! Ay takbo, may lawas. May takbo ba? Itong bildo. Saan na ito nito? Gamit ang mga tao. Sudlan na, naunsa na. Bayan naglawa-lawa. Paitag yun. May katupong. Sa kahugaw. Mga higala oh. May makatupong sa kahugaw. Grabe. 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 Windo-windo. Sana kagluhaan eh. Buak na. Storage full na. Migrate to SD.